Yes guys, welcome to my channel. For this video, mga lulod kami guys. Pakato kami sugad sa suba. Kaupod kuan akon mga manghod. Ayan. Share ko sa inyo guys kung ano ang kalulod. Kung sa katulad sa mga seafoods. Ayan. Buhay sa amon buhay sa mga lulod guys, libre na panura. Nauna na sinda dyan guys sa akon. So sana damo kami san makuha na kalulod. Manamit pa no guys sa sinabaw. Ayan. Ato na sinda dyan guys sa nauna na sa akon. Kaupod namo na pamangkin namo na si Jeanvilz. Sana damo kami makuha na kalulod. So guys, matuna na kami pangalulod. Ada na akon manghod si Jan tsaka si Jeanvilz. Adi guys, oho, amin ni An kalulod. Ayan guys, oh. Kalulod guys. Damo na siya guys. Ayan o. Adto man sa dulon akon manghod. Ayan guys oh. Ito oh. Yan. Tapos adi oh. Hadi ho. Ayan guys, oho. Na. Damo. Aminin amon mga sura guys. Kung wala kami sura, adi kami nagakadi sa suba. Mas maganda sa ni guys kung kung mapawa matinaw.
A few moments later. Ayan guys, damo kami nakuha. So, pauli na kami guys. Ayan, manamit ini guys, sa bawon. Tapos aslom, limon. It's uwi time. Lapier man ini. Ini guys na ding hot ang tawag sa nila pier. Yan. For naka-prevent sa sa baha. Ayan. Tanom ni mother. So ini naman guys, ginarado ni Papa. Tatamnan daw san each either kuno balinghoy or kamuti. Para damusan duma kag may paabuton pag wara-wara na gayud san lutuon. Mangahoy daw siya guys. Na naman ina kay ano man ina. Buro-baro to guys an iya kakahuyon. Wala kami guys dara na sundang kay an balak lang namon talaga mag pangalulod guys. So ayan adan ako manghod. Mangahoy daw siya. Sani sa amon palay. Tapos iton hawak san akon manghod buro baruto.